Pataas kamot ang gustong madato. Gusto mong madato, dili? Ha? Nangandoy bayat ang tanan nga madato, no? Bisag ukbon o kabon pa ng inyong kasing-kasing ug unahuna karon, gusto gyud tang tanan nga makwartahan, mahayahay sa kinabuhi, madato, no? Pero basig ingnon tas Ginoo, buang, no? Materially gusto gyud tang madato, gusto gyud tang mahayahay. Correct me if I'm wrong, pero maugid nang gitinguha sa tao, matagtaw sa kalibutan, makasakyanan, nindot og balay, nindot og mga pagkaon, no? Nya mga material nga mga butang ba? Dili man na siya dautan tungod kay gikinahanglan man nato ang mga bahandi sa kalibutan para kita mopadayon, mo survive ug magbuhat sa mission nga gihatag kanato sa Dios. Kung gitugyanan gani ta sa Ginoo ni anang mga bahandi, whatever it is, unsa man nga pamaagi, ato gyud ning ipaambit sa uban. Tungod kay ato manadungog sa ebanghelyo karon, wala mangyoy atong madala kung kita mobiya na niining kalibutana. Nahibaw ko nga naminaw mo sa unang pagbasa. Naminaw mo, no? Ha? Unsa man to may tungod. Nindot kayo ang unang pagbasa karon. Mubo ra kaayo, no? Gikan sa sulat sa Ecclesiastico, in the book of Ecclesiastes. Kung sa English version akong gibasa gabi, kining maong sulat sa Ecclesiastico, kadungog na sad mo niini, no? Nga moingon, vanity of vanities. All things are vanity. Kadungog na mo ana, no? Vanity of vanity, all things are vanity, no? Empty. Sa atong unang pagbasa sa Binisaya, akong usbon niingon diri, kawang og walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Mahago ka uban sa tanan mong kaalam, kahibalo ug katakos, apan sa katapusan lain ang magpahimulos niini. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan. This is referring to sa atong mga pangandoy sa kinabuhi bitaw, nga gusto tang madato, gusto tang naa, gusto tang muhayahay sa atong kinabuhi, but this will all be put into vain. Empty, tungod kay dili raman gihapon nato makabot, bisag mangandoy ta og nga madato ta, mahimutang milyonaryo pareho sa tag-iya sa SM nila ni Lucio Tan. But in the end, mawala ragyud siya gihapon. Mahibilin ragyud siya gihapon, no? Mao na siguro ang uban nga mga dato, magbilin silag mga foundation, magbilin silag asa nila ikabilin kadtong mga kabtangan nga naa pa kanila. Well and good kung maunang ilang hunahuna. Pero doon na say uban nga magpadayon gyud og hipos hangtod sa ilang katigulangon, no? Makita na lang to ay gilikit sa panyo, to ay gisuksok ilawom sa katri, no? Naapay gisuksok sa bra, naapay gibakos diri sa hawak. Pagkakapoy siguro ana mo sige tag likit-likit ana mga kwarta. Makitaan bitaw nato sa TV usahay kanang sa KMJS, no? Kanang Kapuso mo Jessica Soho, na usahay i-feature nila nga mga kwarta gitaguan ilawom sa yuta, mga kwarta gitaguan sa mga dagkong alkansiya. Nya, ingong ko asa man napadulong, no? Mawala ra man gihapon ang tanan. Everything will be put into vain, no? Dili ta kasabot na unsay kinabuhi o pamalandong sa tao ni ining panahon, na labi na kay mura bitaw nagkausab-usab na ang dagan sa panahon. Ang utok sab sa tao nagkausab-usab na sad, mununot na sad ba, usahay maayo, usahay dili, usahay sa puton, usahay dili, usahay init og ulo, usahay bugnaw. Parehas na sa climate change. Kung ang atong kawanangan ug ang kalibutan nag-climate change, ang tao mag-climate change sab, way kwarta mag-climate change sab, ang iyang utok maaburido ang iyang utok. Unya og naay daghang kwarta, mag-climate change pod kay di manghatag, no? Dili magpaambit sa iyang mga igsuon, iyang kasilinganan kuna sa naman kay nahitabo sa tao karon, no? Nga ang tanan niingon si Koheleth, mao may nagsulat ni sa Ecclesiastes, no, nga everything will be put into vain. Na kung ato na siyang pamalandungan,
Moingon siguro ta, bahala nining kalibutan na, oy, kung nahuman ning akong mission o wala, dunay ako o wala, basta ang akong siguroon dito sa gingharian sa langit. Niingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, wa gyoy kapuslanan ang tanan, tungod kay ang Dios lamang ang makahatag nato og katagbawan. Akong basahon sa pag-usab ang pipila ka linya gikan sa atong introduction pasiuna karon. Niingon, ang tao nga adunay pagtuo o pagsalig sa Dios walay angay kabalak-an. Ang Ginoo maoy iyang kanunayng dalangpanan ug kasiguruhan, kay siya man ang Dios nga maantigo mopahimutang sa tanan. Buti pasabot kun duna daytay dako nga pagsalig ug pagtuo sa Ginoo, ipahimutang gyud sa Dios ang tanan hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi. Way angay natong kabalak-an. Maunang gabi niingon ko sa akong kaugalingon ba, nasamtang na malandong ko kay doon naman may tulo ka buok nga mga iyaan nga dalagang ulay. Nananaw siguro karon sa kanang live. Dalagang ulay unya, niingon ko sila one time, nganong wala man taon mo nagminyo, may pag nagmadri na lang mo. Kay adto mo kanunay do simbahan, unya mo uli sa balay, magrosaryo, magampo. Kung may pag nagmadri na lang mo, no? Kay maura man ang inyong kinabuhi sa mga madri. Unya og mamatay mo, kinsa may magatiman sa inyo, og magkasakit mo, kinsa may magatiman sa inyo. Ingon tong kinamagulangan, bahala na ng silingan og muhipos sila namo, kinsa bay mabaho sila raman, no? Diha na ko kasabot ko nga tingali ang ilabang paghalad sa ilang kaugalingon, totally surrendering themselves to the Lord. Di man sad ingon nga mabati sila naong kay gwapo manggani sad ko nga pag-umangko nila. No? Pero ila sigurong gipili gyud nga ingana ra gyud ang ilang kinabuhi. Sa laing bahin pod ang uban mo pili nga mahimong minyo. Sa laing bahin ang uban mo pili mahimong madre, mahimong mga pari, no? Lain-lain ang atong bukasyon ang pagtawag sa Ginoo. Pero ang importante siguro ni ana, unsa may gihatag kanato nga grasya sa Dios in whatever form of vocation nga atong gipuy-an, ato gyud ning ipaambit ngadto sa uban. Maura man na ang mensahe karon sa ebanghelyo. Do not be greedy in what you have. Share it. Padayon kang mopaambit. Time, talent, ug treasure. Kung nagsubra-subra na diha, ipaambit na ngadto sa uban. Kay matod pa ni Pope Francis, kung sobra na kuno kanato, unsay sobra kanato, ato na nang gikawat didto sa uban nga mga tao. Kinahanglan pantay-pantay dayta. Kinahanglan dili lang kita mo'y moangat. Kinahanglan di lang kita mo asenso. Kundili atong dadon usab ang atong mga kaigsuunan, mga mahal sa kinabuhi nga mo asenso sab. Mao siguro na ang biwa sa synodality nga atong prepare ang atong kaugalingon, ang atong simbahan niining mga higayon na karon para sa 2023 Synod on Synodality. Magdungan ta labi na gyud padulong sa kaluwasan. Bisag tan-aw nato nga kining akong silingan, sige magyudnig pangdaot og panglibak nato nako. Pero Ginoo, ako maning tulubagon kay silingan man mi, iampo ko lang gihapon nga makaabot sa gingharian sa langit. Bahalag ipa-stroke nimo gamay. No? Ako gihapon ning ubanon sa ako mga pag-ampo, bisag gidaot ko ani, bisan og himuhimuan ko mga istorya ani, bisan og gichismis ko ni ani, ako gihapon ni iampo Ginoo nga dawatan ni si imong gingharian, pero patakiha sa high blood, no? Andili sad siguro na ingon atong pag-ampo, no? Mag-ampo ta nga unta kauban ta kanunay didto sa gingharian sa langit. Kay pagkamingaw sa imong kinabuhi kung moabot ka sa langit nga ikaw ra pong usa. No, ikaw ra pud ang tuwa didto, kamo ra sa Ginoo magatubang, malipay ka mo. Ning kamo ra didtong duha murag kalaay sad, oy na sipat-sipatan ka sa Ginoo sa mata niya ba nga wa ka nagatiman sa imong mga silingan didto, pagkadaot lang gid mo maulaw siguro ka, no? Kay kalain ra ba sa mata sa Ginoo kung maglagot niya, sipat-sipatan ka, moingon siguro ka naog na lang ko sa impierno Ginoo, kay imo man kung siging sipat-sipat, no? Mao na mga igsoon, gipahinomduman ta sa atong mga pagbasa karon, everything will be put into vain and emptiness. To be empty, tungod kay
lumalabay raman ang tanan nga mga butang ni ining kalibutana. Mao na bitaw usahay makatawa na lang ko sa makita nato sa Facebook ba. Ang uban maniguro gyud og suroy niya. Moadto ra dito sa usa ka lugar kay magpa-picture ra. Niya inighuman ana i-post sa Facebook na mawala na ang handumanan. Kagahapon sakit kay akong likod nga nagbarog kay basa na kaayo ba human sa installation sa atong bag-o nga mga acolytes. La sige pa picture muratag artista ba muratag si Dingdong Dantes niya kunoy para nagpa-picture sila niya kay father pa picture sa ana sige kung pamalandong asa man padulong ang picture nila no sa mga balay karon di naman nimo makita nga dunay mga picture frame mga sa pamilya ana bitaw no niya katong mga picture nga dagko kaayo mag-graduation nga naay magatang nimo katong mga maniniyot nga di ay imong picture di ay imong litrato. Karon wala na. Adto tanan sa Facebook, inigawa sa Facebook, wa na pod ang imong mga memories, no? Kay wala dito ra man kutob sa Facebook. Nindot man gyud tong naatay mga picture frame sa balay, butang diri sa kilid sa imong hawanan. Unya tanaw-tanaw nimo sus mao maning akong uyab kaniadto. Sus Ginoo ko taon. Ang akong bana kaniadto kagwapo man ini. Oy, no? Napatay tanaw-tanawon ba? Karon wala na gyud tay mga buhing handumanan. Tanawa, everything will be put into vain. Mawala ra sig siyang tanan. Kun dili nato hunahunahon og ampingan unsay gihatag kanato sa Ginoo. Unya ang uban ang mga kwartahan karon, hala sigig sayaw-sayaw og sumba, unya magdayet-dayet bisag unsa na lay imnon kay para nga mo payat, kay para mo taas pa ang iyang kinabuhi, no? Tinuod na no? Na inyong mga kaila o di kamo mismo palitan ang mga food supplement nga makapaputi mga say nga na glutathione kay ang mga puti ang mga itom gustong magpaputi unya ang mga puti sa gustong magpaitom kung sa naman yung kalibutan karon Ginoo no ang mga mubo og ilong gustong magpataas nya kanindot anang mubo kag ilong kay dali rang imong pagginhawa. Dako-dako para sa akong ilong ginawa niyo pertig yung hingo sa tanan og taas kag ilong na pinabawog pa na ang hangin musod pa diri no sa ilaw maglisod na ka og ginhawa ko na di na nimo masabtan Ginoo ang dagan karon sa kalibutan ang uban nga itom og buhok magpa-blond kay para murag bulaw-bulaw tan-awon murag Amerikana unya pislat og ilong unya ang uban sab nga pila na may imong edad? Secret boroy. Bisag usaon na nimo paitom sa imong buhok, kang imong kunot sa agtang, naglinya, pila na kabuok, mailan gyapon na. No? Ayaw na lang nagkaproblemaha, kay mga wala raman ta ining kalibutana. Ang uban, maproblema sad, kay sa man sila, uy, nga perti naman nila kakwartahan, diin masan na nila gikan ang mga kwartang ilang gikuha. Astag di lang ugwa kay kwarta, basta malipayon ka kanunay. Mag-unsa man ang sige kag adto sa lain-laing lugar mapapicture ka didto pahiyom kunuhay nya daghang kag utang pahiyom ka kunuhay unya nag-away mo sa imong igsuon kay tungod sa inyong mga kayutaan nya magpahiyom ka didto sa Facebook unya imong silingan wa di mo maayong kabubuton o mag-unsa man na diha ang atong importanteng sigurohon bahalag pobreta basta malipayon nga naa ang Dios kanunay nga maangko nato ang Ginoo sa tibuok nato nga kinabuhi maura gyud nay pinaka-importante tagaan ta mo og example niadtong Mayo doon ako'y very long friends na nga magtiayon dili sa ingon nga milyonaryo lang gyud sila they are really billionaires secret billionaires o dili secret kay doon na mailang daghan nga mga katigayunan. Ako lang na silang nasugat ang babae sa usa ka supermarket sa Walter Mart dito sa Manila. Niya nagbitbit siya og iyang mga grocery ba. Nang ligid ang mga apple, mga orange niya ako siya gitabangan. And I was not thinking nga ing ana day siya kadato kay nagsakay ra man siya sa iyang kanang L300. Nang sakay kag L3, mura ra man kag yaya, no? Kay mura kanang pare sa atong sakyanan ba nga karaan, mura ra gyud kag yaya ana nga mangumpra ani ana. I was thinking ang anak siya kadato na ningon siya nga taga-asa man ka kay kanong imo kong gitabangan ana ba kuna taga diha ra man ko ma'am sa
kanang silingan rata diri siguro sa nga dili mo ko taga dinhi. I am from Makati ana. Nya mao tong nagkadugay ang among istorya kay kanang Bisaya man pud siya. Mapila may istorya. Ipaadto ko niya sa iyang opisina, gitagaan ko og kanang calling card ba. Pero dugay nga mga semana o mga bulan nga wala ko mobisita kay hadlo ko ba basin og mga unsa pa na seminarista pa ko ni atong higayuna. I think second year ko sa akong theology. Nya pila may istorya sad niadto ko didto one time. Pag adto na ako dako kay ilang opisina. Ingko nga akong gipangita kung kinsa ni siya. Ningon tong security guard mao maning tag-iya diri sir. Niining maong establishment. Nya sa dugay na mga katuigan, wa na mi nagkita sad no. Ni kanunay lang mi magtawag-tawag sa cellphone. Nya kumustahay ana. One time, ingon siya nga, Father, please come to our house sa Alabang and help us think and execute our properties. Ikulbaan ko kay, sa may akong buhaton dito sa ilaha, no? Nga, mag-unsa man ko dito sa Ayala, Alabang, nga dagko man kayo ng mga balay diha. Pag abot na ako dito sila magtiayon niya, na sila'y duha ka buok nga mga adopted nila ba? Niya, niingon tong iyang bana, because we already considered you nga, ikaw usasad sa among mga adopted nga mga anak, kuhay salamat Ginoo ba si mabahinan ta ini no. Nga mura kang ako mong mga adopted nga anak, tabangi mi Father, asa ni namo ipanghatag ang among mga katigayunan sa imong mga institution nga kaila, mga madre, kundi gani sa mga bata nga giabandon, mga elderly, timing sa gyud kaayo no, kay naamong koy mga kaila nga daghan ni ana. So mao to nga among gibahin-bahin kung asa nila pwedeng ihatag nga mga katigayunan. And I was thanking the Lord kay nakaingon ko ba nga salamat Ginoo nga dili pa ulahi ang tanan para nila bitaw nga niingon ang asawa magbilin na lang mi Father kutob sa among katigulangon nga naa po mahibilin sa mag-atiman namo because we are not certain kining duha na ako ka anak duna na may mga pamilya nga muatiman sad sila sa akoa. Tingali para sa mga caregivers na lang among ibilin. Ug hangtod nga mamatay mi, naapay among ikabilin ngadto sa uban sad nga mga nagkinahanglan nga niya sa among panimalay. Ang kanang uban Father, we know nga sobra na gid na kaayo. And so we give sa pagkakaron pa, but do not tell didto sa mga tao nga imong gitagaan nga gikan na kanamo. Because these things are coming from the Lord and we need to give it back to the Lord through the people nga mga nagkinahanglan. Mga igsuon, dili sad kinahanglan nga madato ta pareho nila, no? Mamilyonaryo ta, mabilyonaryo ta. Sa ako nang gikaingon, do na ta ikahatag atong oras, panahon ug bahandi. Ug ato ning idinaw ngadto sa mga tawo, maghinakog ta ngadto sa mga tawo. Dili gyud magmalipayon ang Ginoo niana. Nakadungog ta sa ebanghelyo, nakadungog ta sa mga pagbasa nga ang tinuod nga makalipay, kalipay nga walay katapusan, gikan ra sa Dios nga Amahan. Kining pagbasa karon magtudlo sad ni nato sa umaabot nga consecration day karong August 7 nga iyang gitug-an o gisulti kang Mother Eugenia Elizabeta Ravasio that the only thing, niingon ang God the Father, that the only thing nga makalipay sa kalibutan ug sa tao kung siya mo balik ngadto sa iyang sabakan. To consider and recognize Him as the Father, to consider and recognize Him as the Creator, to consider and recognize Him nga siya mao'y tinubdan sa tanan. If we embrace and consecrate ourselves, ikonsagra nato atong kaugalingon ngadto sa Dios nga Amahan pagbalik, nang tingali makita nato ang dalan ni Kristo, nga si Kristo mao ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang musunod kang Kristo, musunod usab sa kinabuhi sa Dios nga Amahan. Hinaot paunta.